Almost there daw. Layo. Baba. What did you get ba? Unya na? Okay, later na. Asa pa man ka? Pila na lang na yung money. Oh, dili nakaka-afford. Sorry. Let's go na. Okay, bye ba? Ito na. Aka na ang close ni Baba. Mana? Okay, bye. Ikaw, Day? Na. Si Anma? Na. Okay, bye. Where is Papa? Na, mga oy na tayo. Busog na sila. Oh. De. Ba. Yan ma. Busog na ka? What? No, you've been waiting. Waiting my food. Grabe si Anma, inubos na. Grabe siya. It's already 12, almost 12, and they're buying, oh my god, candies. Oh my god. Wow. Saan mo gibay ba? Let me see. My god. Ikaw ate, what did you buy? Oh my god. Candies from there. Maingon na comment. Oh my god, selfie sila sa train. They're riding the train, doing some selfies. Oh my god, sa mukha sa nian mo. Pero wala na nung kita. Namanindot ka ang booking. So, diba? That's outside. Sabiha si ate. No more. Sweet. Reese. In the subway. Baba. Emma, naka-subway. Nawaragunis Anma oh, nagpabadlong. Wala ka diha. Ayaw pungi. Paswinga lang. Ayaw pungi. Welcome, Japan. Uy, ang sabaw-sabaw eh. Manaw eh. Upat. Dapat sa edge mo, uy. Edge mo, di sa kaduha, uy. Na. Gay. Di ka daw dati ni Baba. Sakit ka sa labot. Unsa man na, uy, maglain lagi mo kon. Ikaw sa ligid, kaya mo bounce back. Dili ka na sakit, inig-impact sa Sakit ang kanya eh. Unsa man na, uy. Manaw eh. Ay, klaro ninyo. Ana. Mari ko ng tiil ba? Ana. Sakay na. Asa to nga? Ride na. Sige. Ito mo dangog, oh.
Nagsigig sabaw. Delikado ka na, makaipit na. Abi ni mo na dangon ka ko sa nina. Dahil ko sugang sirit. Dahil ko sugang nag-overlooking sila. The garden. Hi ba? Ba? City. Basaan ma. It's wet. Hi. Patraya si ate ba? One big. Wow, kadako. Look at the Baba's face ba? Ang aso ba? Samo kayo.